So, hi guys, unboxing data karon sa atong parcel nga niabot. Kini di ay kuan serum ni siya. Hamisan facial serum kay Ma'am Jolena. Yes, duha na ni kabotilya ang ako hang nahurot. Kani mao gini akong ginagamit ng serum kay ganahan kay ko kay kuan siya kanang maka glass skin bitaw, lakas maka glass skin, tapos lakas maka fresh ang naong. Yes guys, muna pag human ako pang hilamos, ang ako pud gamit nga kuan katupon ilahang sabon, katong set sa Hamisan Japon nga sabon na siya guys. So kay nahurot naman ang ako so nag-order na po ko otro mo nang niabot na karon. Yes guys, pagkita ninyo nga naggamit gid ko ana kay na diha ako ang gi-post sa ako ang YouTube ug sa ako ang TikTok account diha nga nagamit ko ana. Tapos nahurot na to, so kana siya. Grabe kay ni siya katsada guys. Humot pagig kaayo. Ito nang ibutang. Sakto lang yun guys nga ibutang niya sa inyo na nga na. Tapos dito na po sa taas na ko gibutang. Bak nga na ko ani gamay sa yan ha. Gamay na siya guys kay ko ano po. Tapos di pagid siya malagkit guys. Dali na siya mauga na. Lami siya sa naong kay kuan. Basta lami kay siya sa naong guys. Oh. May paping-pink na din ana dayon. Diba? Pag nga din nato dapit ka ng mga kuan sa tong liog kay para maapil po na tong liog maputi. Na siya guys. Sada na kayang akong naong tungod aning Hamisan facial serum. Diba? Bongga na kayo na kong naong guys. Muna na siya guys after using that Hamisan. Thank you.